nila Radyo Abi. Yes. Pinagbabawal na technique daw na. Bawal lagi Sa na. restaurant. Kay Mogi kuan pero ang lipat-lipaton lang, ang mga crew lang. Yes. Kaya ko'y Maogon! Serve ang purpose. Mo gusto nag-viral karon Radyo Abi kay Yes. nag-grant daw ang katong usa ka service crew. Kay kanilaging giingong paglapas ng mga customer sa kining guidelines nga kung mo-order og unlimited rice sa usa ka sikat nga chicken inasal fast food chain, mukag daghan lagi mo nag-unli rice mo isa ra man ibayad sa inyo og unli rice. Ana siya nga guidelines maguna sa kumpanya. Bawal gyud daw ang sharing. Idili gyud daw na siya. Pero di man gid po nimo malikan pangatag bug isa ka kanon dira. Actually, di naman good mapansin. Di na mapansin. Na kay labi nagdaghag Yes. tao kay nya mga service crew kay daghan po sila kinahanglan ng servan inana dili na mapansin nga gipasa na kanon. Kana lang. Ang wala na kaayo kay ang uban customers masuko. Oy, pagbadlungon. Pagbadlong masuko man ang customers, dawaton na lang ang pagpangasaba daw sa management. Ana na lang, masuko customer sila, masuko pud ang management, asa na lang magyud sila mo lugar. Moto ni hangyos publiko nga ipabilin gihapon ang respeto kanila. Likayan nga maninggit og mga saba sa daghang tawo tungod nagsunod ka man pud sila sa kumpanya. Give and take lang pud ta mga kasama. Kay na nagbaho ra pud na sila nya. Yes. Ang kanang negosyante, napud na yung mga gipakaon, no? Na Income sila pud na nila. gisunduhan. Tinuod. Empleyado. Oo. Kabalo ba mo unsa pa tong mura magmarites. Kabalo ba mo ka to? Unsa mo to? Nakoy nabasa nga komento aning nag-viral ba nga kining Yeah. sa service crew ana sila magbantay-bantay lagi pud daw kung magsuko-suko daw mo anang service crew kay kang uban daw Bitaw. sila ba'y nag-andam sa food wa ta kabaloon sa gibutang dira Ala, Bitaw, tinuod. tinuod ay. naiuban ka nang excuse me sa mga namahaw ha luwaan nila Oh. 'di ba naipipila ka na maglagot ka sa customer niya pa kinsa-kinsa kang siga dira Kulado ka. sige ikaw karon ha sige Basta kumut-kumuton ko ni. wala ka kabalo kay nabaya na dito sa Marami na sa likod. likod Di na niyo na makita. Unya pagkaon mo stang lamia. Lami ade aning kinumot na. Maogon. Kung unsay imong gusto nga itrato sa imo sa bang tao, dapat ka na pud ang imong itrato kanila. So, kumbaga, kung gusto nimo nga itrato kanila nga respetoon kanila, Yes. nga maayo ilang pagtagad nganha kanimo, dapat ana pud ka dili lang na siya sa service crew lang, but even sa tanan, ana god kay mag-reflect man good pud na on how you treat others. Yes. And at the same time mga kasama bisan mo ingon na service crew lang man na sila ana, dapat respetoon pud nato sila no kay Correct. naningkamot ba na sila niya kapoy biya na. Kana. Ya, di ba? Sila ba ang nag-serve sa imo? Gutom kay ka, silbihan kanila, dapat somehow ba kanang respetoon po nato sila. Na dunay mga higayon manggod na kanang moingon sila langay man ang service din no. Wala pud ta kabalo po sa rason. Maybe daghan lang gyud kay customer, maybe daghan nag day off sa ilaha inana or nagkasakit ba ilang mga kauban. Ana, let's expand our understanding sa mga inaana nga mga panghitabo. And of course, kanang sa Unli Rice, inana mag-diet na ta. Agoy, kana. Inana bitaw mga kasama kay kung for example gusto gyud ka actually kung atong ano ang presyo no dili man ato gud kalayo. Yes. Dili ato kalayo siguro plus 15 plus halata gyud kay tigan nila. Kana lang. I-compare mo gud ang presyo inana but kana gyud siya mga kasama kung gusto gyud ninyo nga mag-Unli Rice bayaran na lang ninyo tong presyo nga para sa Unli Rice dili Kana. kay manguha lang sa plato nga nag-Unli Rice inana.